May lagway makitaan nila. Bugoy-bugoy ba itong uman silingan ako. Ako rin bantayan. May lagwa ko nakitaan nila da. Basig manhito diri ba para ba sa kalag-kalag. Mga par, tuma aron eh. Ito may lingaw na to karon. Gutom kayo ba? Hilap na yung tiyan ba? Tao no? Gutom pa yun kayo? So may atong tirada ron. Uy, la! Si senyor man ako. Lamig eh. Dala niya mga pagkaon ba? Gini, senyor. Bastak-bastak gini ron. Tagbaw kita ni kaon. Ano ang gidala niyo eh? Nya, sao man na to na? Di raban ang mga hatag. Hastang lauga ang mga tuhana na. Sa mata ni. Sa may diskarte na to. Haha! Ako'y bahala. Steady lang mo kay ako rin mo tirada ni ron. Dali ra na. Par, diara sa mga kay ako tong kuyon ba. Ha? Diara sa sundi lang. Dami gining gidala ni senyor ba? Lah, masala paglitson. Pagyukok. Alam. Giniron. Ay, ang problema. Basta ang ulitar bintaw na ni. Saan ko na ko pag diskarte karon? Kabalo na ko. Tumo mo ka. Standby oh. Saan ko diskarte ang mga bataan ni ba? Managkot na lang yung kudriya sa balay kay layo man gyud kay mo mga kalag-kalag. Para maisa diri na lang gud ko sa balay. Naot kun ta na wa joy magkitaan niya kung halad mo. Sao na lang tabi ning lamia. Wow naman. Wow. Wow. Mga kalag, kamo na lay ani diri sa balay kung hindi ko kabisita sa inyo di sa inyong puntod. Ani na lang mo diri. Ganda. Para di ko mahasol kana sa inyo di. Kalag day ha. Kapalo na ko sa plano. At tuon ako sila bi. Unsa bay balita dito? Unsa bay diskarte nimo? Unsa sila dito? Ano plano? Gits na ako ang tanan. Magpakalag-kalag ta. Murag mga patay. Kana. Nya pre, okay naman guro ni. Nya, ikaw na ta. Tara, halina. Tara, magpasumbi ta. Ako na ta. Para mabusog na ta. Senyor. So mga kalag, ani na mo diri kay para di na ko mahasol ninyo. Kay kapoy kayong gatwad to pag minteryo, diri na lang mo anhi na mo diri karon. Itik-tik yun yung mong ko Anton. Nakakaon yung taron. Jagan siya. Ganyan, taga-kalag-kalag. Muna akong ginabuhan. Ay, umay. Ikaw na kita. Ikaw na kita. Nabalik kalag mukaon kanin tanawan. Ngaw, basta busuga pa yung mga buwangan eh. Isahan man siguro ko.